Nagsati manunin ng hani makugipa. Asay ni Hepe ng mingaw magkaaso ay may motor. Abusado gining Hepehan eh. Uy! Na may chicken pipe talaga pa. Matay, may unisyon na po na eh. Borong! Na-plane! Hoy, palunga! Hapit ko ilig sa nimo ha. Abusado kang tawag ha, palunga! Oy, Sarge! Nakabuhay na di ka, Sarge. Ikaw man di ay na. Tapos manadakpan ni mo na eh. Dakpan ko ni Sarge kay chicken pipe ho. Kalagapak tinood. Violation yun, Sarge. Umayo no, Sarge. Kinadakpan ni mo na eh. Kanog di dong. Waka balod ako kay violation ni dong. Kahit chicken pipe. Highway din yan eh. Diyan magakon. Lagapak-lagapak kanin ng mga tulog mga gulang. Pagkabuhi na naman na. Kanog. O Sarge. Kalakpan ng good, Sarge. Banha good, Sarge. Makatugaw. Oh, sakto good, Sarge. Aro makaaliman pa ning tawhan eh. Atong ipa. Ibot niya ng tambutso. Tangtanga na. Hoy, di ka kasabot. Paminaw. Tangtanga. Kanog. Adi ka kanog buanga ka. Kanog. Minatay ka ha. Okay lang ako. Ha? Tip. Pasayluwag ka ko, Tip. Pasayluwag ko, Tip. Ako tunggi kami mong ilmi, Tip. Ikam ra, Tip. Ano magagilmit ko, Tip? Sinaw kayo. Pasayluwag ko, Tip. Aktor ka muna ako sa ipa-dok-dok ng tambutso. Wow, problema na. Padok-dok na ako na eh. Dukdok ka na. Dukdok ka ng tambutso. Dukdok ka ba? Ibta na. Dukdok ka ng tambutso. Ayaw, Chip. Ayaw sa laman, Chip. Ano man? Di sa laman tana, Chip. Ano dili man? Ayaw sa laman, Chip. Inimbargo biya ni nimo gikan ako, Chip. Nya gipataon nimo ng imong motor. Nya imong papi, Chip. Ako pa yung lukato na, Chip. Sus kantidad yan na, Chip. Inuo ko. Oh, muna na ron. Sa sunod gana, dili na mo magtaw-taw ng tambutso nga mga player. Kaya ako'y na-violation na ni karon. Nagtawa na na eh. Tapoy, pulisan eh. Imo rin ang tambutso, Sarge. Yung nadakpan niya, yung gitaw di yung motor. May pe, ako'y nakadakop anak, Sarge. Akunta ng motor itaod. Kung sa itaod sa imong motor. Bago pagani ko gagaingon, nga dili mag-mapler, mag-open pipe. Makatugaw sa mga gulang, ha? Sabot ka? Oh, Chip, nakasabot ko. Ang akong gaingon ganiya nga bawal sa siya maong ato itaod ako sa bike na ako, Chip. Sa bike na ako itaod, Chip. Tarong ha? Tarong? Tuod. Nga nung ikaw man isahan eh. Asa dito mga kauban nimo? Kauban, Chip, kani, Chip. Mamani kauban ako, Chip. Ang usa. Asang usa katong upaw. Asa to? Katong isa ka kauban na ko, Chip. Gapi, Chip, kauban tong instructor na mong kwan, si Jubin Painte. Gapraktis yung panagang, mga ingon na. Gapi eh. Akong subayon. Subayon ako. Lantaw ko ng PPE ninyo. Huwag na mauba na. The day that I met, death of forever. Say that you love me, never dance forever. Hold outside, you come alive, you come alive. Tay sa ano? Asa tong usa? Nangihi, Chip? Nangihi. May permission ako. Ay, basig na nakalibang na itong ihi, Chip. Critical na to. Sorry. Basing kita yariya to GTI. Tigilaman. Dahil ta. Mas Chip, oh. Chip! Sige, padayon. Kaya mulantaw ko. Na ay pusil, Sarge. Na ay pusil. Maulagay, si Piataan ni Ron, butog yun na. Wala, dugay mo kayo. Uy, pabot, bagyo. Anak, Sarge, oh. Pabulaan ni mo ito, oh. Panlawan ni mo wala. Aw, limpyo ganang nausap mong kontra, anak. Buhos bat yun. Pabulaan daw. Bulaan daw din rin. Banlawan din rin. Ano sa gunang kanyo? Usa ka, Chip? Ilabhan? Kay mabula? Usa na, instructor rin o kuhan, labandero. Ambot ka, Chip. Murag na lakas ng 10 kamay na, Chip. Lakas yung 10 kamay pag. Sulayan ako ba, lakas bagyod? Ito ba lang gitudlo ni mana? Panagang o kanang panlaba? For double purpose na ni Chip, kay paguli niya sa ila kay palabon man ni sa asawa. Murag-murag si kuhan ay murag dili instructor. Padaplin sa ano dahil, no? Dili, sulayan na to, no? Sulayan na to. Bay! Uy! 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 Maayong pagkakuha ng instructor, may managang. Magmakani, oh! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no!
Tugagang mama. Klaro, mangawag yung gumbag. Muli ko. Tugagang ako, papa. Chip! Noon sa man to si Instructor Jubin Chip nang kahilak man kahinagbo na kwataon samot kato ng nawong. Kato si Joven. Isa man mo kakuha ng instructor ninyo na bisag ato ba nga sumbago ni man ka panagang? Gahilak magurado gi kahibalak na mo gaingon nga itong isumbong ko na iyang papa no. Papuda gini mo ay ignaw ka asra bitaw sumbago ano makapangandam ta si daghan ing nawong or makaingon arap ta si sao. Dili man god. Ngampak ra pinakurat to ba aron masukod yang unsa kasi abte kung asa taman yang abilidad niya. Sagud na oy. Tod, kinsa man tod ang duha ng kuyog nimo? Kadakpan nimo na. Sigurado kani usa nang awat, kani usa nang rep. Ha? Rip pag. Akong nawong ng rip. Pero akong notes. Wala, inosente din eh. Muga kang makagawas na nagmangihe. Nya nganong na mamuanay? Kung sa mamuanay? Criminology din eh Chip bagong graduate. Mga apply pagka pulis. Mao ba? Oh, kabalo ka Chip. Silo mo ako rin diskarte. Untag na ako rin ma-assign Chip para matuluan ako kusay maayo. Bagong graduate. Rocky. Ganahan ka nga nimo ma-assign. Pwede. Oh, with honor siya. Isig sa mukha mo pa. Isig ka na bagay pina. Sumbag ang ka magkatagang guna kang bata ka. Hindi. Pero gusto ko nga sukdon sa nakog asa tama ning kapasidad ang tawon eh. Are, sparring ta. Ay, Chef, mukuyo ko, Chef. Pagpili kay mabot ug anak pusilo no ka ko ron. Katong kapuyo niya. Ilan taw? Kaya itong buhaton karon kinahanglan ni siya og pinaptikay kamot og reflexes og presence of mind. Kabalo na siya, ana. Sumbaga na gaw. Apa pag-istorya pa. Pakilo lagi. Pilo kag sumbag ka hipihan ha. Isuka suka. Tanaw na man ni. Kay kabalo ka, daga na kay mandunggab karon. Example, hold upper. Kinahanglan alisto ka. Respect. Tara. Andam. Patay! Matay ni. Pwede mo na ito. Pwede. Matay pa ng kanang kutsilyo gikan sto o paingon sa wala? Oh, bago style na siya. Pwede kayo na. Ay, Iotro ta. ako'y bahala gaw. Sige, Chef, dayo na. Pagkuy ba nabuang ka? Hoy, pagkuy ba nabuang ka? Hoy, dia. Usap na hala, Sarge. Wala na, Chef. Wala na. With honors. Tarong ha. Sige. Dili natin ang kutsilyo. Sunbagay ta. Yes, bagay. Mamatay na akong igagaw, ha? Aminos na ka na akong igagaw, ha? With honor na siya! With honor na! Bullshit ka, Jay. Oy, Sarge! Ibta na, dukduk ka ng tambutso. Order pa na ako natong talenting, Chef. Ay, tingis, Chef. Sama play. Sama na. Play. Ano ba mga tingong? Picture. Play. Isa. Tarong nga. Pagkuhan ka anak ba sa PE. Orang ka dragon sir ka. Anak bila. Wait a minute. Yes, forever. So that you love me. Asa to usa? Dito na di ay. Urag na lakas ng 10 kamay na, Chef. Lapas sa Lakas. Dolet na. Yeah. What's up mga kamarang? So karon mag-shoutout ta dire sa YouTube. So shoutout ta ni Rosa Anlito Opilia Bustilya Maymay Joe Palanas 76 Joseph Price Charlie Comendador Rigi Bantilan Imadel Francisco Manuel Ilumbra Silso Benitez Risa Baldo, Cecil, Todio, Explosion, Tabines. Nawala na.
Grace Andalay, Giselle, sige, Giselle. Shout out. Queen Jamix, Steve, nawala. Jamino, balik. Mariana Calleon, Morag Hapon. Steve Lantaka, Steven Simon, Shout out Meme de la Serna from North Carolina, USA. Shout out Bango Sarabia P, Tisay Suniga, Merizen Pabila. Shout out Dayan Erika Daguhoy, classmate sa kong manghod. Shout out po ni Rosemary Grace. Shout out ko sa kong mga si Jerilyn Daniel tuwag Dubai. Ampik na God bless. So shout out shout out sa Libungan Viners. Din Sarail Miral Labuka, Labski Di Guzman Yorpo, din Merlin Miguela Anses sa Chenborgan Uban sa iyang bana og si Nicole og Yang salamat mga idol. Okay, din shout out ni Angel Bradela Dongko, Junalyn Di Sales, John Mark Kababat, Zail Eve, then Iwayan Miner Jinilin, I'm UA. Yo! Shout out to Jima Pahente. Shout out Q815 Clothing and Custom Prints. Jitli. And Jitli. Shout out Young Innocencio. Shout out Chip, Charlie, Thai Thai Resto Resto Bar. Bar. Team Team Maras Maras Cafe. Cafe de Goyo. Shout out Rinlin Aguilar. Shout out ko sa kong igagaw na daog sa Asian Elite Boxing si John Paul Panuwayan. So congrats. So Congrats idol. ay manong ba banlawan ni shout out Congrats dol. Kabulaan din ito, banlawan. Shout out sa akong pinalanggang uyab diha. Christina Colon Carigo. Shut up my baby Rowena Aguilar and Niloram. Shout out ko Queen Erika. Shout out ko ni Queen Erika Robles sa zone. Sana all ay shout out. Shout out Nectario Castillo. Nectario Castillo. Love you. Wala ka? So, dere na tataman guys. Og salamat sa inyong suporta. Huwag kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell o pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos sa mga makalingaw. So, kung ganahan ka magpa-shoutout na, comment below with hashtag Mamarang. So, dere na tataman, hashtag Mamarang. Seek your TV, your greatest weapon is